Sukad nga nag-decide ko nga mag low carb ug mag low calories ko sa ako ang mga food. So dako jud kay siyang tabang nako para mugamay ang akong timbang or mugamay ang ako ang tiyan. Kay before ang mga maigo nako nga mga pants or short kay 2XL or XL. Pero now ang maigo na nako nga pants or short is large na lang siya. So right now guys is nigamay na jud ang ako ang hawak or nigamay na sad ang ako ang tiyan pati ang ako ang bukton. Ug nigamay na sad ang ako ang naong ani nga time. Ug kani mga food nga akong gipakita or akong gi-prefer is makita ni ninyo sa ato ang YouTube channel or sa ato ang Facebook page ang full video ani kung giunsa nako pag-prepare ang ako ang mga food idea. Ug ang pinakanindot pag once mag low carb ka or mag low calories ka is healthy sad ang imong gipangkaon. Anyway guys, kani nga food is dili lang ni para sa mga mag-diet or para muniwang. Perfect sad ni nga food para sa mga naanay diabetes or naanay mga high blood or para sa mga idaran na. Kay lagi kung nanakagibate sa imong lawas, kailangan na jud ka mukaon og mga healthy food.